Kanang 17 ka mga kontrata sa mga bulk water suppliers palihog i-review. Maubag yun na ang tinuod nga presyo sa tubig. Di ba na overpriced? Kana panalitan tubig gikan sa lusaran. Nganong gipresyuhan man ang 58? Dili man na desalinated water. Kanang 58 mo na presyo sa desalinated water. Mo na presyo sa dagat nga himuong tabang. Kay grabe man kay gastuan as kuryente. Mo na moabot og 58 pesos, 60 pesos per cubic meter. Nganong ang lusaran di man na desalinated tabang manadaan gikas lusaran. Nganong 58 pesos per cubic meter man. Kanang tubig gikas mambaling. Brackish water na. Dili na siya parat, ladang na na. Nganong 58 pesos man. Nga mo na presyo sa desalinated water. So dako kayo ang kahigayunan. Huwag mo ni pagduda. Sukan pa sa una. O kinaot masusi ni Ruben Almedas karon doon na siya access sa tanang dokumento sa MCWD. Daghan dako kay pagduda. Nga kanang presyo sa mga kontrata sa 17 ka mga bulk water suppliers bloated na. Overpriced na. Nagkonsabo ang mga bulk water suppliers ug ang kanhing mga opisyal sa MCWD pag-bloat anang presyuha. Kung sabay naka-bloat ana, komisyon. Ang among kasaligan tinubdan ng butyag, wa pa gani pirma, pagpirma gis kontrata nang gikubra na ang komisyon. Ang kontrata mulungtad og 20 years, 25 years, gikubra na da ang komisyon. Gi-advance na da ang komisyon. Sa mosunod na 25 ka tuig. So nagbayad ta og mahal kaayo nga obligasyon na to sa MCWD tungod sa komisyon sa mga kawatan, sa mga ungo diha sa MCWD. Hinaot makakita og substantiation ana si Ruben Almedas inigsubli niya sa mga transaksyon sa MCWD. Kay lisod kay tuuhan. Nganong mahal kay ato mga tinudan sa tubig. Ni ara dinhi. Wa gikas dagat, gikas lusaran, gikas mambaling, gikas upaw sa Mandawi. Unya mahal kayo. I don't know, doon na may paagi ang mga abogado tili makagiya. Is there a way to review the contracts? Kay gipirmahan naman ang mga kontrata, bound na ang MCWD pag-observe ang kontrata. Pero kung makitaan nga doon ay onerous provisions diha, especially ang water rates na gibayran, mahipotiyalin ng review. Oy, example, ang Carmen. Ang original nga kontrata sa atong tubig gikas Carmen, 24 pesos per cubic meter. Pagsuod ni Enrique Rason, siya naman itong supplier gikas Carmen, using the same infrastructure, kanang tubo na niagi diri sa Amos Konsolasyon, maura man ang tubuhang gigamit sa Ayala sa una, sa joint venture uban sa probinsya sa Subo, maura sa ng tubuhang gigamit karon ni Enrique Rason pag-take over niya sa operasyon sa pag-supply tubig gikan sa Carmen. Nganong from 24 niabot ng 58 pesos. Ang bayaran na nato sa kada cubic meter sa Carmen. Maura man ang infrastrukturaha, maura man ang mga tubuha. Nganong naduble man nato bayaranan sa pagsunan ni Enrique Rason. Giunsa man lang pagmaniobra. Under investigation na karon sa buhatan sa ombudsman. Kay gikiha naman ang karakuan sa MCWD ang gi-question naman ni atubangan sa ombudsman. Hinaot malihok na. Pero usa dis mga ehemplo na posibleng na igukta sa overpriced nga water rates tungod sa komisyon, tungod sa kakawatan atong mga ungo nga nagduma sa MCWD sa nangaging katuigan.